Maing adlaw mga bata, kumusta ang mga kabataan sa grade 1 gumamela? Andam na ba mo karon sa atong pagatunan? Tunan na to ang mga buluhaton sa mother tongue. Andam na ba ang inyong mga module? Aniya kita karon sa ikatulong semana sa unang kwarter. Una kita mapadayon mga bata, ato usang balikan ang atong nakatunan na ni atong unang semana. Tanawa ninyo kini. Balikan nato ang atong nakatunan na. No? Isulat ang unang letra sa mga hulagway nga naa sa ubos. Nakita ninyo nga adunay badlis din ha. Din ha sa badlis, atong isulat ang nawala nga letra. Unsa man ang nawala din ha? Ang unang letra o ang unang tingog. Nakita ninyo ang anaa sa unang hulagway? Unsa man ang pangalan ni ana? Tama. Ang pangalan sa maong butang kay mais. Mais. Unsa man ang nawala nga letra? Ang nawala nga letra walay lain kung dili ang letrang M. Letrang M nga dunay tingog nga tama. Sige. Ikaduha. Unsa man kana? Ang pangalan sa maong butang walay lain kung dili apa. Tan-awa ninyo ang ba-ba ni teacher. Apa. Unsa man ang nawala din ha nga letra? Ang nawala din ha mao ang letrang A nga dunay tingog nga A. Ikatulo. Unsa man ang ngalan ni ana? Ang pangalan ni ana manok. Manok. Unsa man ang nawala nga letra o ang unang letra sa maong ngalan sa butang? O hayop? Kini? Letrang? Tama. Ang unang letra walay lain kung dili letrang M nga dunay tingog nga busa mo ingon kita manok. Manok. Ikaupat. Unsay pangalan sa maong butang? Ang pangalan walay lain kung dili abokado. Abokado. Unsa man ang unang tingog nini? Tama. Letrang A. Nga dunay tingog nga A. Busa maingon kita abokado. Okay, adto na ta sa ikalima. Unsa man ang ngalan ni ana? Ang ngalan sa hulagway walay lain kung di ang adlaw. Adlaw. Unsa man ang nawala nga letra? Tama, letrang A nga dunay tingog nga A. Na maayo na kaayo kamu nga mo tubag. Kabalo ko nga inyo na kining nasulatan og letra nga nawala o unang tingog, unang letra sa maong ngalan sa mga butang o hulagway. Sige, wadto na kita sa sunod nato nga pagatunan. Okay, yan na. Mga pulong pagtimbaya.
unsaman kining mga pulong pagtimbaya. Atong tun-an sa nakita nato nga mga dialogo ug panag-istorya. Panag-istorya sa duha ka mga tao. Kinsa man kanang tao nga nakita nato dina? Si Cecil ug ang iyang magtutudlo. Atong basahon ang dialogo ni Ana ug ni Ma'am Cecil. Okay, nahitabo kini usa ka buntag ni Ana. Mao kini ang ilang gisulti. Niingon si Ana, "Maayong buntag, Ma'am." "Maayong buntag, Ma'am Cecil." Nitubag usab si Ma'am Cecil ug miingon, "Maayong buntag usab, Ana." Mao kadto ang ilang dialogo. Mangutan ako, "Unsa ang mga pulong nga dunay badlis nga inyong nakita dinha sa ilang dialogo? Masulti ba ninyo ang maong mga pulong?" Tama, niingon kini nga maayong buntag. Maayong buntag. Ang pulong o ang hugpulong nga maayong buntag gamiton nato sa pagtimbaya. Mao kini ang pulong nga pagtimbaya. Sa unsang orasan nato kini gamiton? Gamiton nato kini sa buntag. Na, dili kita moingon nga maayong hapon kun buntag. Kung dili moingon kita maayong buntag. Kana nga mga pulong gamiton nato sa atong mga pagtimbaya. Karon mga bata, nganuman nga kinahanglan kita nga magtimbaya sa matag usa? Atong timbayaon ang mga tao nga atong nakita. Labi na ang atong magtutudlo. Kung nakita nato ang atong principal, kung nahimamat nato ang atong bag-ong classmate, o bisan kinsa nga mga tao nga atong nakita, kinahanglan gayod nga ato kining timbayaon sila. Kay ang bata nga nagatimbaya sa iyang isig ka tao, siya usa ka bata nga usa ka bata nga buutan. Siya usa ka bata nga dunay maayo og kinaiya. Sige, ang pagtimbaya usa usab kini kapamaagi sa pagtahod. Sige, muadto na kita sa sunod nga dialogo. Sige. Okay, mao kini ang atong ikaduhang dialogo. Nakita ni Rosa si Nilo usa ka udto ni Ana. Unsa daw kato mga bata? Usa ka udto ni Ana, nakita ni Rosa si Nilo. Unsa kaha ang ilang gipanag-istoryahan o giunsa siya pagtimbaya ni Nilo? Sige, atong basahon. "Maayong udto, Rosa." Ang tubag ni Rosa, miingon siya, "Maayong udto usab, Nilo." "Nagtimbaya ay ang duha ka managhigala." Nagtimbaya si Nilo kang Rosa ug si Rosa usab nagtimbaya kang Nilo. Karon mangutan ako, unsa man ang pulong nga pagtimbaya nga gigamit ni Nilo? Tama, niingon siya, "Maayong udto."
unsa usab ang tubag ni Rosa nga pagtimbaya. Tama ni ingon usab siya nga maayong udto. Karon mangutana ko, unsang orasa ang duha ka bata nagkita? Tama. Ang oras o ang panahon sa ilang panagkita kay udto. Busa gamiton gayod niya ang pulong nga pagtimbaya nga maayong udto. Maayong udto. Ingon ana ang atong mga pagtimbaya. Gamiton nato ang pagtimbaya nga maayong udto sa oras nga udto o udtong tutok. Sige. Karon, moadto na kita sa sunod nga dialogo. Sige. Kini ang ikatulong dialogo. Niduaw si Lola Mina sa ila ni Berto og Mila. Usa kagabii ni ana. Paminaw na to, unsa ang gisulti ni Lola? Maayong gabii mga apo. Nitubag ang mga bata og niingon. Maayong gabii usab, Lola Mina. Mangutana si teacher. Unsa nga pulong pagtimbaya ang gigamit sa dialogo? Tama, maayong gabii. Nganuman, tungod kay ang panahon sa pagtimbaya ni Lola sa iyang mga apo kay gabii. Busa mo ingon gayod nga maayong gabii. Tan-awa mga bata, pila ka mga pulong pagtimbaya ang atong nahibaluan? Ang pagtimbaya sa panahon sa buntag. Wingon kita, maayong buntag. Ug panahon sa udto, unsa? Maayong udto. Ug panahon sa gabii kay maayong gabii. Karon mga bata, unsa man ang atong gamiton kung nahinagbo nato ang atong principal panahon sa hapon. Kanus-a man ang hapon? Diba? Human sa atong paniud to, diba? Hapon na kana. O, unsa man ang atong isulti sa atong principal? Tungod kay ato siyang nahinagbo o sa kahapon ni ana. Tama! Ang atong itimbaya sa atong principal, muingon kita, maayong hapon, ma'am! Mauka na ang mga pulong pagtimbaya. Mangutana si teacher, kinahanglan ba nga kita mutimbaya sa mga tao nga atong nakitaan? Tama, kinahanglan gayon. Tungod kay ang pagtimbaya usa kini ka pagpakita sa atong pagtahod. Malipay ba ang tao nga atong itimbaya? Malipay sila. Ug mubalis usab kini sa pagtimbaya kanimo. Sige, adto na kita sa atong tubagon. Sulayan ta. Matubag kaha nato kini, mga bata. Tama, sige daw. Unsay atong angay pagabuhaton? Isulat sa sulod sa speech balloon ang hustong dialogo. Nisulod ka sa opisina sa imong principal usa ka buntag ni ana. Unsa man ang imong isulti? Tama! Imong isulti, maayong buntag, sir. Unsa kaha ang
isulti sa principal o itimbaya sa principal. Tama, muingon usab siya, maimbuntag usab kanimo. Isulat ka na ninyo, magpatabang ka mo sa inyong mama sa pagsulat sa mga pulong pagtimbaya nga angay nimong isulti o ang pagtimbaya nga isulti usab sa imong principal. Sige, tanawon nato ang sunod. Ha, ang ikaduha. Niduaw sila Cardo og Mina sa ilang lola usa ka gabi ni ana. Unsa kaya ang isulti ni lola? Ah, kaganina ato na kining nakat-unan. Okay, unsa usab ang gisulti ni Cardo og ni Mina? Isulat ka na dinha sa itaas sa may kahon. Sige. Sunod, ikatulo, nagtagbo mo sa imong classmate sa udto. Unsa man ang imong isulti o itimbaya sa imong classmate? Ug unsa usab ang iyang itubag? Isulat ka na dinha sa kahon nga naa sa itaas. Okay. Ikaduha nga buluhaton. Lingini ang letra sa hustong tubag. Sige, paminawa ang akong pagabasahon nga pangutana. Nakita ni Almera ang iyahang higala nga si Mira usa ka buntag ni ana. Unsa ang iyang isulti? A. Maing buntag Mira. Ikaduha. Maing udto Mira. Letrang C. Maayong hapon Mira. Hain sa tulo ang saktong tubag. Lingini ang letra sa saktong tubag. Ikaduha. Usa ka gabii nasugatan ni Dindo iyang lolo. Unsa ang iyang isulti? A. Maayong udto lolo. Letrang B. Maayong hapon lolo. Letrang C. Maayong gabii lolo. Ikatulo. Nahinagbo nimo ang imong maestra usa ka udto sa inyong eskwelahan. Unsa ang pagtimbaya ang imong isulti? A. Maayong buntag ma'am. B. Maayong udto ma'am. Letrang C. Maayong gabii ma'am. Nahuman na nato ang atong pagtulunan sa unang adlaw sa ikatulong semana. Ugma ato kining ipadayon sa ikaduhang adlaw sa pagtulunan sa ikatulong semana. Kung nahuman na ninyo sa pagtubag ang atong unang buluhaton o unang buluhaton sa unang adlaw sa ikatulong semana, inyo kining isulod sa inyong envelope o itago kini aron dili kini magisi, no? Itago sa saktong butanganan. Ug maulang kadto hangtod ugma sa atong mga buluhaton. Bye-bye mga bata!